Hello mga ka-listeners, mayong gabi ang oras alas 6:02 na gud. Sakto na ron nga good evening na gud gabi na. Gani na alas 5 pakapin ko ngit-ngit na ba. Mura na good evening ko. Pero karon gabi na gud alas 6:03 na no. Pasas oras Unya mag-upload ta karon sa part tay sa nakalimot na nung ko. Asan ko? Party na ta. Party na ta sa kuan. Nanay Rosa, no? Okay. Tingali, duhaon akong Nanay Rosa ron, no? Part 10 o 11, tingali, no? Mag-into vlog, uman ani atong into vlog. Mag-into vlog po ulain no? Para sa part 10, no? O part 9, o 9, ano, libog-libog na. Part 11, no? Karon part 10 pata, no? Basa sa comment, mga kalisinas, no? Ang una si Lingel Habman. Thank you kay user ay paita katawa hilak maujud kinabuhi. Mo gid no. Kining gamahan nga Nanay Rosa makakatawa ka kay naay part sa drama nga kuan. Naay part sa drama nga katawanan pinapoy grabe yung pagpanaog-daog makasubo no. Luoy. Salamat kay Lingel Habman no. Unya si Chire Luha. Agoy idol dyan, grabe ra ba akong luhaan niyo Shout out idol sa akong amiga na si Naira Rajab na naakaroon sa Saudi with heart. Salamat kay Chire Luha. Shout out sa mong amiga no, diya sa Saudi na si Naira Rajab. Salamat kay no. Kung si Ludi Mias tulo ka heart niyang comment, salamat kay Ludi Mias no sa kanang pagpaminaw niya si Ludi Mias na pa siya comment no. Habakuk chapter 2 verse 4. Narito ang kanyang kaluluwa ay nagpapalalo hindi tapat sa kanya, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya with tulo ka sang pero tulo ka heart. Salamat kay Lodi Mias sa imuhang Bible verse na gi-comment. Si Marlon Suko, boss dyan, shout out ko sa mga gwapa mong commentators. Emoji do ko bok nagkatawan ng paningot no. Shout out ko na sa itong mga gwapa nga commentators, no? Shout out mo ni Kuan, ni Marlon Soko, no? Nagkatawa pa siya, no? Shout out ko na sa itong mga gwapang commentators, no? Butangin na nag-profile inyong mga Kuan, no? Mga YouTube channel para makita ni Marlon Soko inyong kagwapa. Nag-comment ba siya, no? Bus dyan, shout out ko sa mga gwapa mong commentators. Muna. Para maklaro yung kagwapa, no? Ibutangin na ng inyong mga profile, inyong YouTube. Salamat kay Marlon Soko, no? Sa inyong comment, no? Si Lisa Amper, upat ka heart niya yung comment. Salamat kay Lisa Amper. Si Maris Ray, salamat sir dyan sa upload with heart o emoji nga nagpahiyom, cute kaya nagpahiyom, no? Salamat kay Maris Ray, no? May shout out ba si Marlon Soko, no? Shout out sa mga gwapa nga commentators. Si RG Tantoy, salamat sa sumpay idol with heart, no? Amping kanunay. Salamat kay RG Tantoy, no? Amping sa diya, no? Salamat kay pagpaminaw sa itong mga upload na drama, no? Labi na ni Nanay Rosa, no? Si Badida Ilod, wala na ka-upload si amiga. Sige ko hulat ko itong bilangguang bulawan. Mulagi Badida, no? Pasensya kay, no? Kay akong gichatan man si amigo, no? Niya, wala naman mo reply. Ako siyang gichatan ba nga kuan, iyahaw po siyang gipahibalo ba nga mag-upload na siya kay narabay kining YouTube kay umabot na kag pila ka buwan nga di mag-upload kay makuan man ma-demonetize ang channel ba kung di na matagad ang channel bitaw labi na monetize ang iyang channel nga di na siya mag-upload og mga drama wala update ba yung channel i-demonetize na sa YouTube para sa ako ang nakoy amigo duha sila kabuok no monetize silang channel good monetize pero wala man sila ganahi mag-vlog ni undang og vlog ba kay gilaay ba mo to gi-demonetize ni YouTube wag gid kisweldo kay gi-demonetize man mawa man ganam ang watch hour ang ilahang revenue ambot nawa ba pud og apel kay mawa man gud na og di na ka mag-demonetize ni YouTube di kung i-demonetize ka, samot, di na makuha ang inyong revenue. Muna nga, yung chat ko ni amiga drama nga
mag-upload siya bisag kausa na lang sa kabuwan no kay para ma-update yang channel para di mabantayan ni YouTube kay basig i-demonetize sayang kayo yang mga hinaguan o para ma-monetize no sayang kayo ba ato ni chat ko niya jawa man siya mo reply kay murag tingali busy lang tingali siya or ang ingom to siya naguba yung cellphone basta na pero online man siya pod pwede mo siya mo reply kay online man tingali wala lang siya ganahin mo upload mga listeners may tawag mo kuan siya ba mo kay balo po siya ba nga di na siya mo dayon o upload bitaw kay basig ba pangkitaan ito ni pagi no kay nako ng drama nga bilangguang bulawan pero napo mga kulang daghan pa kulang sa drama kay kuan man wa man dito nako mahurot og download ang live streaming nya karon kay gi-delete ra bas DXP di pang delete ilang live streaming una nako basi si amigo gamigi drama nakabantay nga gi-delete na pud sa DXP di na gito niya matiwas ang bilangguang bulawan gawas lang kung nakasave na siya daan sa mga file kay matiwas pa na napay chance niya matiwason pero kung wala niya masave ang mga file mga episode na karon kay gi-delete na mas DXP malabo na nga masumpayan no? Muna akong explanation kay hinaut na ko mo reply siya sa akong message balo siya nga di na netwason yan nga kay basig mapangitaan ito paagi ba di na ito maglangan mga ka-listeners paminawan niyo ang part 10 no? Part 10 sa Nanay Rusa. O karon mga kasama niya ang sumpay natong sugilanon, Nanay Rusa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. O sa gibuti sweet mo ha, Mark? Nay Rusa? Nay, nganong mibangon maganay? Tingali malipong ka. Mark, tubagaon ako. Unsay gibuhat ni sweet di nimo? Unsay ang gipabuhat nimo ha, Mark? Sultihi ko! Nay. Unsa ha? Sulti! Ambot lang kung saan nila gibuhat ito. Alay. Uy, Nay. Nay Rusa. Sulti sa tinuod, Mark! Nganong mibangon Sige, maga? pati sweet nimo. Nanawa, nalipong ninong ka. Kaya na nako. Sabayang gibuhat nimo! Wa. Namakaka. Wala ginay. Gaon sa ka na dito sa banyo. Mark? Oh. Mark, unsa man? Dili ka musultis tinuod kay adto na ko si sweet. Nay. Iya kong... Gisugo! Oh. Sus! Kung makariak ka no Rosano, muragi kung saan ko nang imong anak-anak. Para gisugo ra? Tara ko'y kipabuhat niya. Unsay imong gipabuhat? Hoy! Asig-singisi diha kay na high blood ng tiguwang. Masayran ko gani nga may gibuhat kan dili maayo kang Mark Sweet. Magbantay ka lang nako. Ano? Oh. Ang sibuatan mo ni Sweet, Rosa. Asyo! Iya kong gibaharan, oh! Bago pa ba ko nakuhaan? Kapoy pa kay akong lawas sa pagkakuha sa atong anak. Okay? Ay kung inarti ha, Sweet, kay lagsi ka kaayo ganina. Dede, pwede nga matry nga ma-okay bisan dili ka okay. It's okay not to be okay. Kita ka na teleserya, ha? Kita ka na. Nice siya. Agay, awa sakit cute laki, pero naningkamot ko nga ma-okay bisan dili ko okay. Nagpangutan pa ko sa pagkawa sa una na tong anak siyo. Arte. Oo siyo, kadungog ko ay. Bisag hinay niya pero kadungog siyo ko. Ingon siya. Arte. Agay sakit akong aping. Agay. Yung aping may mong sakit, Sweet. Imo mong tagtiyan, kay nakwaan ka. Sakit akong aping, kay gipugos akong pahiyom. Bisag ang tinuod, gusto kong muhilax kaguol. No? Kau no? Lalim pa. Oo. Siyo nga. Oo, sakto. Hoy, Rosa. Ano si ganit mahitabo ni Sweet, ha?
dili ka na ang bunog sa mong lawas nga kunduhagan. Ipalabay na dito sa pangpang. Monsieur. Ayaw. Ayaw, syo. Ayaw do kaya, syo. Awa syo, awa syo. Hait kitinanawan ako, syo. Agay ni samot kasakit akong aping. Nga naman nasad na, sweet. Kita ka, naningkamot sa kubo pahinga bisan gisakitan ko. Oo. Sweet, dali na. Mali ko na tas lawak na to. Tara. Sa may sakit, ha? Sa Akong sakit. tiil og tuhod. Uy, Lo, di ka na mong sakit, sweet, no? Maya. Anong na-appeal mo na, sweet? Kay, nipugos man kog lakaw maong sakit. Syok nga, Jud. Syo, kukusa ko paingon sa atong kwarto kay kapoy kay lakaw paingon di. Awatan awa di na ko kalakaw. Sweet. Alawadan ako kumoy, Uy. syo. Dali. Ubuson ta ka, ha? Oops. Syo! Pagkaksa ko kukot sa imong tugan. Dali. Gunit lang. Mantag batakil po kalusyo. Ay! Ano paghihinay? Salil, pagyapon rin ang panunguran. Ay, masalir gihapon oy kung tunguhonon ang gitungo. Hala ka na, Mark. Balik na dito sa atong pwesto. Tingalig ng mata na sila ya. Magluto pa man ko, Nay. Ako na, makaya na nako. Iyay, kinida. Laming pagkaon ni Ronda. Kaundaan sayas, kay ni Kauman, ilahi ko ang para sa mga bata. Nya, Unya, lutuan akong espesyal na putahe si Sweet. pila ko na special day. Langgaa sa guna na niya. Unsa may mulutuan pa niya? Lutuan ako siyang scrambled egg, Nya, naidaghang lamas, ug unya bitsinan akong usa ka pak aron mubuwa ang iyang baba. unsa? Abi na ko special. Oh, espesyal bitaw na. Usa ka itlog, unya usa ka pak nga bitsin. Sakay na. Sakay na, iha. Diha ka tupad ni Paulo. O ako dire sa luyo. No, you're not coming with us, Ma. Ha? May lakton pa ba kamugikan din sa ospital? Yes. I-lunch date mo ang imong asawa? Oh, that's good, son. No, Mama. Kay asa pa ba di ay mo nga di man ko nimo mahimong iuban sa pagsakay, iho? It's none of your business, Ma. Jensa ka na. Sakay na. Ma. Sakay na. Jenny, sige na. Magsunod ko ninyo. Magtaksi ko. You'll be okay. Sunod ha. I will. Magsunod ko ninyo, nak. No. Pauli sa inyo, Ma. Don't follow us. Kay dadon ko sa imperno ang akong gahig-o nga asawa. Paulo. Ginoo. No. Sabay na huna ang buhato ni Paulo nga kang Jenny. Diyos ko, panalimti ang taon si Jenny. Huwag ko'y mahimo sa pagpanalipod niya. Ikaw na ang mahala niya, Diyos ko. No. Dili mahimong wag ko'y buhaton. Nisaad ko nga tabangan ko siya. Taxi! Taxi! Larga na dayon. May pasundan ko ni mong sakyanan. Pagdali. Pao, asa ta paingon? Sa atong agtuan, Asa? you will know later. Nasuko ka pa nako. I'm sorry. Diyos ko. Kakusog sa kulpa sa akong dukan.
Nahuman ako sa akong buhaton. Kasakit pa sa akong kalawasan. Pero dili may mong magpadaog ko ini. Maligo ko or mabugnawan ang akong lawas o pagkahumad. Mapahuay ko. Mas dali ko makatog kung presko ang akong pamati. Sumat, hindi ka magkapoy pang imong lawas. Oh, Busa sa sunod na kita manuroy small, ha? Kung maulian ka na si mong kusog. mas kapuyon ko kananira ko din sa bahay sa tibok adlaw. Bangag sa ilong sa sunod na. Ay. Sweet, di patadugay ng laag small, ug daghan ka kayo gipamalit. Unya mag-shopping ka na sa... Ay. Imo na lagi kong dawaan. May rakas primero. Ihatag ni mo ang tanan akong gusto. Siguro gipulaan na ka na ako, no? Sweet. Sige, kung di ka. Sige, di ko mamugos ug muuban ka. Pero mula ka kung ako ra. Unsa? Ngayon ko kwarta, be. Hey, galit ka magkuha ko. Niya. Ayaw na lang. Yan naman. Nanuto man ka. Anak ka. Sweet, sige na, dawata na. Di ba ko ganahang mamugos, ha? Sama mo, dawat ka o dili? Be, usa ka libo. Sakto na ni mo. Pila ba di mo gusto, ha? Di ka na. Asa man ka? Atoon ko sa kanor, may sabutan, mi. Hoy! Pasig adto kang Rosa, ha? Hoy! Heh, kin maminaw ay. Kalagot. Gihatagan ako usa ka libo. Saon ko man ni? Unsa may mapalit ini usa ka libo? Kalagot. Dakog kalahian. Nilang ni Rosa og Sweet. No, pagid gihapi buot naman lihok ni si. Lihok man nagbanulti. Wagi buot ni Sweet. Samtang si Rosa. Oh, si Rosa. Siya kanang naglakaw gikan sa banyo. Sa gawas nga. Nagtapis lang. Baya. Kanagang lagom sa iyang panit. Gumikan sa kong pagkastigo kaniya. Karon, nga, pag-ag sa ilong. Ibati ko kaluoy ni kakita siyang bunog sa iyang laong ug lawas. Uy, mitanaw siya na ko. Ug miling yung rasab dayon. Rosa? Rosa? Yan naman, maisugo ka. Pailisaw na ko kadiyot. Ubon-ugo na sab ko nimo. Kay may gisumbong na sab ang imong asawa nimo nga dili mao. Mahimo bang magsulti ta? Ha? Unsa inyong panagsultihan, show? Apil ko, be. Uy, Sweet. Apil ko sa inyong panagsultihan, ha? Dili ko masugot. Nga dili ko nimo paapilon. Unsa? Usay. Ay, okay. Kamu na lang pagsulti. Ayaw ko na pabiya. Buhi ko, Suta. Buhi ko. Dili ko gusto samok. Kung gusto ni mo si Lucio, imo na siya. Isaksak nas baga ni mong lipsticks ngabil. Oh, kakadamo ka ato, Syo. Ingon si baga ko na kong ngabil. Gisaway ko, Syo. Dili ka na mo gisulti ni Rosa. Mato niya, baga ko ng lipstick sa ngabil. Ingon na to ato yung pagkasulti, pero ang tinuod, ang gusto niyang isulti, mao nga baga ko ngabil. Gusto ko niyang sawayon lagi, Syo. Pero nga niya buhata. Bisan mahimo gyud kayo. Unsa? Nga baga kong lipstick? Nga baga kag ngabil. Ay, Syo. Asa kay kong biyahe? Lain kay ka, Syo. Lucio! Ano man ka? Ay, Sweet! Ano ka? Dolo ko, dire. Dire. Naman. Dolo ko. Sulti ko tinuod, ha? Baga kong ngabil? Oh. Ha? Nagalikay na sa ka. Ida, nagtuo ka, di ko makaigo ni mo? Gayoy nga nung nagpa mo ka. Nakalihay yung takot. Inawayon!
Litsi ka. Ay! Abot yung kamot Bumulda ang lelihay. Stang ibugan ako. Nguta na. Tabagong sinoon masuko. Bida ginibayana. Kung wa lang mintina ni Busing Lucio ay hagbay raning niluka pa. Kaayo rang. Paulo, unsa kining dapita? Nganon nga ta sa usa ka klinik. Gikan pa kita sa ospital. Ugon niya. Paulo. Come, Ginny. Higda na lang diadaan. Ha? Ngano man? Just follow me, okay? Everything's gonna be okay, Humanini. Paulo. Nothing will happen to you. I promise that. Anara ko sa gawas ng pultahan. Busa, higda na. Oh. Good girl. You will be attended as soon as I come out. So, be patient. Okay? Oh. Okay? Okay. Good. Kalain sa kulpa sa akong dukan. Nganong ingon man ni ini ang posisyon sa akong gihigdaan. Sama kini og porma sa higdaanan sa mga anak. Hubuan ang imong underwear ug suluo ba kini? Ilisi ka ng imong sinina. Ha? Ngano? I'm sure. Dili kabot ka magkadugo ka ng imong mahalon nga sinina, miss. Ha? Magkadugo? Ngano? First time? First time nga unsa? First time nga magpakuha? Unsa? No! Nasayop ka! Dili ko magpakuha! Ingon yun ni Ana ang bation kung dili ka paanda, miss. Magdaduha ka. Apan, anada kaayo ko ning ining maong trabaho. Ipaniguro ko nimo nga dali ra kaayo kining mahuman. Way mahitabo nimo kung mutuman ka lang sa akong ipabuhat nimo. Human ko unya makuha ang imong gisabak ug makapauli ka na sa inyo. Unsa? No! No! Paulo! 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 Paulo, dili ko! Maluoy ka! Dali ra kayo ka na. Mao ka na iyang gisaan. Dili ko! Please, maluoy ka! Stay! Dili ko! Ayaw kong pungi sa pagbangon! Dili ko musugot, ini! Murag Dili maglisod ko! tagbuhat sa proseso, sir. Kung ingon ni ini nga resistant ang babae. Tutan ko siya and do your job. Pero sir, Wato mo ka na kung dili ka buot nga. Dauban ko ning imong illegal nga clinic. O i-apil pata ka. okay. No, no! No! Paulo, please! For you. It's okay, sweetheart. Dali ramawa ang kasakit niya na. Dili ba no? Yes. But it will hurt more kung magsige ka og lihok, ma'am. Mas maayong dili ka na lang mo al kontra sa iyang No, dili ko! Dili lagi ko! I said, stay still kung dili ka buot nga akong... Ako mismo ang bukod ka ng imong gisabak. Di ka na ng imong puwerta. Ginoo ko! Nabahangi ko! Unsa na, ha? Sorry, ma'am. Nanuha sa akong pananaw. Wawan ako makita ila sa kanan ko. Asa magkadad ni Paulo si Jenny?
Good. Now you are settled. Very good, Jenny. I hate it when I hurt you because I love you so much, Jen. Now, do your work, doctor. Buhian ko na siya. I'm sure dili na mupalag pa si Jenny. Dili ba, Jen? You're a good girl, di ba? Usa, sugdi na, Dok. Just make sure nga way daw ta mahitabo sa akong asawa. Kay oras nga may daw ta mahitabo niya, habwa anti ka sa imong tinai. Understood? Okay, sir. Good. I know dili ka matuod nga doktor. Nagpakaron ingnon ka lang sa imong mga pasyente aron sa ingon makadawat kag mas dako nga bayad. Apan base sa sulti sa uban nga maayo ka kuno niining matanga sa trabaho. Busa isalig ko nimo ang akong asawa. Okay ba? Okay. Nang luspad ka. Chill, fake doctor. Usaon mo pagtarong ang imong pagabuhaton sa akong asawa kung nagkurog ka. So, inhale. Then, exhale. Do it, piste. Ana. Very good ka. There you go. Good fake doctor. Do it now. And do it fast. At tura ko sa gawas magpaabot. Nganong gikuptan ko nimo, Jenny? Mahal ko nimo, dili ba? Of course. I love you so much, wifey. Og mahal tasad ka, Papa. Thank you, wife. Paulo. Gigakus ko nimo kugot kayo. Jenny. Pao, please. Ayong tuguti nga mawa kining bata nga saksi sa atong panagigugmaay. Isaan, Paulo. O ako sa kining isaan. Dili may mong kailog sa akong atensyon kining bata diha nimo. Paulo, please. O ako'y mahimo kung ipamugos mo ang buot mong mahitabo. Apan kung mahitabo ka na, dungan sa pagkawa sa atong anak, mawausab ko nimo. What? Putluon ko usab ang akong kinabuhi, Paulo. Please. Gihudlat ba ko nimo? Madam, gidadaan ti ka og ti, aron ma-relax ka. Kaganinar ka siyo paso-paso. Salamat. May problema, madam? It's Paulo. Uba niya karon si Jenny. Hugwa ko masayod ko na hain sila paingon and it worries me. Dili ba nga... Ano sila, madam? Ang Sir Paulo ka ng sikanan nga mihuno. Tagbuon ko sila. Paulo! Jenny! Thanks God ni anak yun mo. Diin ba mugikan? Oh. Jen, nang luspad ka. Ma. Saka na sa taas, Jenny. Dali na, pahuway na. Wait, nang luspad ang imong asawa, Paulo. Unsay nahitabo? She's okay. Ma. Sulti ko tinuod. Unsay gibuhat mo sa imong asawa, Paulo? Unsa? Wa. As much as I want to. Pero wa mahinayon tungod sa iyang saad nako. Ha? Og karon paninglon ko na ang maong saad. Let's go, sweetheart. Mangadto na ta sa atong lawak. Excuse us, ma. Sige, mama. Si puting ipasapot. Ngawa niya dayon na sa pagpakuha ang gisabak ni Jenny.
Kung mao, Diyos ko, daghang salamat. It's good to be home. Mas nindot yung higdaan kining akong kama. It felt so good on my back. Come, Jenny. Feel it. Come. Kahinay ba nimong naglakaw? Dali na. Iya ka, matumba ibabaw sa kong lawas. Ang kama ang buot ko unta nga imong ma-feel. Ang kanindot nga sa kama nga higdaan. But you fall right to my body. And so, the next question is, unsa may nindot higdaan? Ang kama o ang akong lawas? Ha? Ikaw? I know. Ang kama, dili mo sukol nimo. Pero ako, I bounce back. Paulo, hugot kayo kung nagakos na ako. Hindi na ako makaginawa. Paulo. I love you, Jenny. You know what? Dili ba? Yes, Paulo. O kana ang hinungdan ko nga nung gitumanan ti kasi mong gusto. Nga dili ipakuha og dayon ka ng bata nga nasa imong sabakan. Tungod kay mahal ti ka. And you promised me, dili ko siya mahimong kompetensya sa imong atensyon. You will give your whole and full attention to me, bisan pa man unya kung mahimugso na siya, right? Paulo. Pahuot na kayo. Do your duty to me as my wife. Angon sa... Imong katungdanan isip asawa ang paglipay na ko. Busa, lipaya ko. Paulo. Kiss me, sweetheart. Then, undress me slowly. Ay, umay. Sensual, Jenny. Dili nang mura kag naghaw ko bata. Now, hinaya sa tangtang ang akong putunis. Oh, that's it. No. I changed my mind. Dili ko gusto. Imong hinayon. I want it fast and rough. Kinuha ko. Unsaon ko paglipay si Paulo. Sa'yo ko unsaon ka na sa pagbuhat. Mapakusukan magkabatunog hinikukma. You are so lousy and virgin. Ay, Paulo. You are lousy. Mong gibali ang atong posisyon. Napailaw man ako ni mo, Pau. Pabugat. I don't ang akong care. tiyan manatugan. I don't care. Kanina pati ka nga giwat nga mulihok. But you're starting to bore me. And so let's do this as I like it. Paulo! Gigisinin mo nga kung sinina. Love the sight, sweetheart. Oh, your butt is so full. Paulo! Paghinay lang. Paulo! Ang kasakit! Imagipa ka nga ako, suso!
I can't get enough, sweetheart. Nanginit na kumayo. Paolo! No, hindi ka mahibong maliban sa kumbubuhaton. You promised me. Hindi pa yun. Silbihan mo ka timanon. So this is it. You will make love to me that way I want it. Paolo! Say it with pleasure. Ayaw ko pabatian na sakitan ka aron dili ko sa puton. Yes. Kana gusto na kumabati. Musang ko tunginit. Kumabati ko ka ng imo mga ago. Kasad ko niya. Dili may mong maago ko sa kasakit. Dili may mong iyak ko pasakitan. Naingalagod sa payamuhan sa akong ispak. Jenny. Bangag sa ilong maura ni. Sing. Kagamay ra yun eh. Nag-usara man na tibok adlaw, ha? Nang limos. Gamay ramag nangatag. Ay, nagpaka ng bata Di pa naigo sa iyang pagkaon niyang kita. Sunod. Hoy, ikaw! Di alang ako apusing. Butang niya sa misa. Tara pusing. Maayo. Obay-obay kining imong kita. May ba oroy, oy? Gamay rana. Huwang pa na. Kinahalang mas daghan pa, ana. Apil ng bata sa way kaon ron, ha? Oy, yung tibi-tibi mo ka. Muhila ka? Muhila ka, wala hinungdad? Kung ikaw ang bata, og dili ka pa kanon tibok adlaw sweet. Nya nagbuwad kas init. Dili ka kamuhila, sweet. Dili. Kay di man ko bata nga parehas nila, makililimos. Basta na. Dili ka makililimos nga parehas nila. Kay mas labaw ka pas makililimos. Unsa? Samtang nagayang-hayang kada sa inyong lawak. Nagtanaw-tanaw og TV. Unya kung laayon, mula ag sa mall, mag-shopping. Ang kinitaan sa mga bata nga mga makililimos ug mga snatcher ang imong gigasto. Kung makililimos na sila, ikaw, sa may itawag ni mo, sweet. Ha? Kitik. Ano, hindi ko mga. Stanay ta. Ha? Bugno na sa silang doa. Stanay. Labanan ako si nanay. Makalaban na ka. Ganawas busing. Kini, magpo kay gisulog na sayal si Ate Sweet. Ha? Kita yung alingag nga gini. Aniragi ko na tabangan dapit kay makatanaw kong tarong silang bugno. Rosa, gusto na. Dili, Lucio. Wa ko'y labot kung masuko ka pa. Pero misobra na kining babayhana. Mas milabaw pa siya ni mo kasalbahis. Uy. Awasyo! Rosa? Diganan kong salbahis! Nalimot siya. Nga wa usab siya malayo ni mo siyo. Kay dili baka mo mangduha ang nagsugod ini negosyo ha siyo? Dili. Nanduhig lang si Rosa. Bisa na. Kay may uyon man siya. Sa ato pa, kamon duha. Napugos lang siya. Bisa na. Nisugot gihapon siya. Misipurta siya ning grupo ha. Kay mao ka nang gusto ko. Og dili siya makasupak na ko. Mahimo kaayo kung gusto siya. Pero wa niya buhata. Tuwad kay mahal ta ka. Rosa. Lea, anak. Dali na. Uban ako. Dali. Rosa. Kaniyot. Hoy, Kaniyot lang. ang anong gikop lang ni Mas Rosa? Ngano, siyo? Sige. Nagkabiya ka na. Sunod! Kamong tanan. Ibutang na ninyong tanan ninyong kwarta dito sa tubangan pagdali.
Pagdali! Dali ko na! Biya na mo! Oh, Kamu tanan, pagdali! Biya! Sa may problema ni mo? Ikaw! Ikaw! Ikaw ang si problema ni mo! Wa ko'y problema. Naa, kita ko! Kung nagkakita ka sa kong problema, pues sultihi ko. Kung unsa. Kaya wa ko masayot. Nakita na ko. Nakita gid ako. Gikupta ni mo si Rosa kaganina. O problema ko na ka na. Mao ba? Oo! Kay? Kay nakita na ko ganina sa imong pagkupot niya. Lahi ang imong pagkatanaw niya. Sweet, may mo ba? Ayaw pag binata Huwag ko magbinata. Nakita na ko siyo. Nakita na ko. May pagpati ka gihapon atong Rosa. Og na problema ko sa imong problema. Baya ni mo eh. Hey! Libo ko sa mga kalte. Diya ka na. Ayaw kong piyain dinhi. Gawas ko. Manigarilyo ko sa gawas. Manigarilyo ka sa gawas, umuadto ka ni Rosa. Ay, bangag sa ilong. Bahala kay kung sa imong nahuna-unahan. Wala ko'y labot. No! Di ko ni mo mahimong talikdan, Lucio. Wa pa ko mahuman sa kubuti sulti. Ma! Baya, gituan ni mong lamisa. Kaya naglagot ko! Naglagot ko! Lucio, tanga kong now. Buhay, gisakitan ko. Agay. Sobra ka na, ha? Wa na ko makauyon sa mong mga lihot. Nagselos ko! Sobra ka na. Sultihan ka. Wa pagyapon ka tagig katungod ka mo. Haw din eh. I love you, man, babe. Oo, di ka magtumag na ko kay love you to. Mas love lang gigihapon ni mo si Rosa. Ang akong sexy body na ginagimo tuyo na ako. Kasi gayon nga pulaan na ako. Magpulaan ka na ako. Niya makakita kag boss batanuan pa na ako. Bahalag mas sexy pa ko. Imo kong ilisan. Parehas sa unya ko ni Rosa. Imo lang kong i-jug. Imo ba, sweet? Ha? Ilong! Ilong ko! Sa una, kung mo hila ko, imo na ko kakasunog pa ilumon. Karon alingog-ngog na ko para ni mo. Alaga niya! Makabulsik na ka! Wata ako! Waybot! Wata ako! Uy! Wata ako! Usap ka, kapyot pa ganyan! Uban ko! Kapyot ka magkalit sa bukong-bukong-buwangan mo! Uban ko! Uban ko! Uban ka, manigarilyo ko sa gawas! Bisan asa ka paingon mo, uban ko! Kinaog niya, sweet, uy! Nasunila ka, uy! Dili ko, baba ko! Ha? Nisod lagi! Balhin ko, bi anak, watubangan ko, gusto ko! Ha? Uy! Murka ka! Kadali mo na ka malhin! Siya kong piyain ko, Bahala ka niya! Bahala ka! Ay, siya! Watak ko! Yan ko na. Ngibog na yung tabo. Ano lang baba ni mo? Sige na tabi. Abi na ko, napungi ko. Bati ka! Imo na ning baba. Wa ko magbuot. Spikitik ang dako. Unsang dito? Bahala ka. Ayay! Wala ba may na yun ang away nilang Nanay Rosa? O Ate Sweet ka niya? Kitang di madayo na ni Ron. Hilom di banog. Ayay! Kamay na lang ha? Ana na lang eh. Saman, bagayin tayo ni Ron. Iyoy. Liya, tiwasan na imong gikaon kay manghimasa ka na. Ayay! Huwag ko paminaway. Dili na ko, kuya. Busog na ka? Oo. At yun ako ni nanay ha. Akong dadanog makaon si nanay kay wa man siya mukaon. Ayaw na. Ako na lang dani. Ay, maragyugod mo sulti. Sabaan ning Ayay! manugap na. Huwag yun na nagyad na ko ay. Day, Liya, ay na lang ha. Ako na lang dani nanay onyo. Day na yan. Dali na, day. Kinsay imong pakanon, kuya. Hindi mo na siya, day. Maragyugod. Kuan. Ayay, ako may pakanon ng plato tingali. Kanang saba kayo di hangan nagkaon. Day na. Ayay! May biya na eh. Sprikitik yung dako eh. Huwag di ko kabagay na. Ayay!
Dili na ko buhilak. Dili may mong usikan ko ang ako mga luha sa lalaki nga wa mo hatag og gibugaton sa kong pagpati. Pero dili na ko kapungan. Pila ka tuig. Pila ka tuig nga nag-uban kami. Pila ka tuig nga siya lang ang akong gimahal. O kanya, sa usa lang kapag pamilok, nausab ang tanan. Kasakit, Lucio. Sakit kayo. Pero kinahanglan akong dawaton. Ihurot ko na kiniluhaan eh. Dili mahimong makupot paghihapon ko ni pagbati nga way kapainan. Naman eh. Unang na sa pagtagak luha. Karon makasunod ako nito upat sa mga bata. Dili mahimong makita nila nga naghilak ko. Please. Oh, no. Si Rosa. Siya ka na nagbarog tugod sa punuan dool sa gate. Sayod ko. Nagilak siya. Gusto si Sweet. May pagbati pagyapon ko ni Rosa. Hangtod ka ro. Pero may pagbati na sab ko ni Sweet. Si Sweet, mas bata. Mas magkalingaw. Apan si Rosa. Si Rosa. Lahi si Rosa. Duulon ko siya. Ay! Oh. Ay! Uy! Paya. Daan pag yun lagi ko. Naglantaw ka ni Rosa gikan dinhi. Muduol siya kaniya. Imo siyang gisundan lagi gyud. Sweet ba mo ba? Gusto na. Dili ko! Ulon ko na mabayhan, ha? Ay, puyo. Di ko! Mas may gusto ni mo, ha? Ikaw nga kung gipili nga ikauban sa kalawak, dili ba? Unsa pa man? Gusto kong imong pakaslan. Unsa? Nganong misod ka din sa atong kwarto? Likay ka? Likay ka sa akong gipangayo? Di ka mapakasal na ko? Tuog ni ko, ha? Patuog ni ko. Musa takuma ng bakba ni. Uy, maya, idatuog man ka na ako, eh. Ay, kung katugi ba? Tingnan sa akong pakaslan ko ni mo. Baan mo, eh. Sino? Untol. Ayos, untol. Masyat na. Ito bagas ako pa. Baya ni mo, eh. Mana, gamay ni ko. Masyat. Kani ito baga. Ay. Gano? Pagkasal niya to. Pagkasal to. Oh, sweet. Pansakan ta ka. Yeah, sweetheart. Sweetheart, pagmata. Sweetheart. Diyan na ba ding oras? It's 5 a.m. already. Bangon na. 10 minutes lang pa. Mupiyang sa kadiyot. Lapad akong oo. May meeting ko alas 8 karon sa buntag. I need to be there before time. Okay. Then get up. Andaman ang akong sulubon. Lakip ng akong pamahaw.
Sige. Pastor Jeannie, Yes, Paulo. ibutan na lang ko niya nga akong sulubon diha sa ibabaw sa atong kama. And I want my breakfast prepared, idig kanaog na nako. Okay, Paulo. Duka pa kay ko. Labad ang akong o gapoy pa kay akong lawas. Dinagid kini sa akong pagsabak. Morning sickness. Laming ikatug kanunay. Pero dili mahimo. Buot si Paulo nga hands-on ko nga niya sa tanan. Gikan sa iyang isulob ng sinina, lakip na sa iyang medyas ug sapatos. Ako ang muandam. O gusto siya nga ako gyud ang muluto alang niya. Hinungdan nga bisan pa man ko laming dili pa unta ibangon og sayo. Kinahanglan mo bangon gyud ko. Nabutangan ko na og sudan ang imong plato. Thank you, sweetheart. Daig is salty. Ha? Ay, sorry. Dili na lang ako butangan og asa next time. Wa ko moingon nga dili ni bubutangan. I just said nga it's salty, which means nga paubsan mo ang imong timplada. Okay. Niya mo. Higo pa king potato soup aron mainitan ang imong tiyan. Okay. Taste good. Salamat. Pero kuwang sa kalapot. Ha? Mau ba? But it's good. It's good. Salamat. Stop eating. Ha? Dili ko nimo pakanon og itlog. Ayaw na pagkaon sa buntag. Prutas na lang ang kanon. Kung gusto ka, prutas na lang ang kana. Misugod ka nagpanambok ko. O misugod nag-ugdo ang imong tiyan. Magupat na siya kabuhan pa. Hinungdan nga misugod nag-ugdo ang akong puson. I don't like it. Dili ko gustong manambok ka. Busa kinahanglang magbantay ka sa imong kaon while conceiving. Likay nga maguba ang imong figure. Kay usa ka na sa akong gusto nimo. Okay. Kuha ang plato ni Jeannie ng lusing. Sir. Excuse me, ma'am. Kuhaon ko ang imong plato. Sugod karon lakip kamong mga katabang, bantayan ninyo kung unsa may iso ni Jeannie sa iyang baba. Kaysa higayon nga manambok siya, lakip mo, manlubag nako. Paulo. Nakasabot. Yes, Ha? yes, sir. Pero, Pao, inigdako sa akong tiyan. It's your problem, Jen. Kung unsaon nga lami kagihapong tan-awon, bisan pa man og dako ka nagtiyan. Or better yet, may higayon pa. Mahimong ipadayon ta nga kung plano anang bata. Paulo, makalaom ka. Dili ko mo gain og weight bisan pa man kun mudako na ang akong tiyan. Good. Promise. Good. Cause now, you're starting look bloated. Ay, makadiscourage ka na tanahon kung maghubo. I'll go now. What's your diet, sweetheart? Day, unsay akong andamon alang sa imong pamahaw. Prutas na akong kanon ng lusing og labas nga utanon. Ay, naunsa si Sir, oy. Natural naman ko doon ta sa mabdos nga manambok. Kinanan baya na sa bata diha sa imong tiyan ang mga masustansyang pagkaon nga imong kanon. Asa naman ko doon yan ang panindot og balik sa lawas, God, kung makapanganak na unya. Ay, wa nagikoy kalainan sa batasan ining Sir Paulo sa iyang aman. Kaniadto sa buhi pa kini. Ha? Kay ngano ng lusing? Ay, di na ko gustong maghisgot, day. Kay naniguang nabaya ko og serbisyo ining panimaya.
Mauraw niya akong kataktakan. Nang, pero, kinilang ang timan iday. Magpantay ka ni Sir Paulo. Ha? Ngano? Kunwa siya magpanagan na ubuhat ni Adto siyang amahan ka ni Adto. Way katarungan nga dili niya usab kadto mahimo da nimo day. Ha? Kay ngano nang lusing? Unsa iyang gibuhat sa iyang amahan? Unsa nang? Wa day Gine. Wa. O sige, lutuan ta ka og chapsoy. Unsay puti pasabuti ng lusing sa iyang gisulti? Si Paulo, may kibuhat sa iyang amahan. Lukuri ka na dapit sa ubos sa buko-buko. Okay, dire. Ubos pa. Dire. Kana. Sabon ni. Ang imong buko-buko? Laki pa nga akong atubangan. Maya, kadakog bahawan. Gana siya. Kadit lang ha. Miring ang akong irong. Ang akong cellphone din. Ano nga ba makag-cellphone din sa banyo? Uy, niya natiwasan sa na imong gibuhat niya. Kadit lang. Si boss kanina. Kadit lang kayo. Boss? Mas labaw pa ni mo? Oh, boss, pagilom na di ha. Hello, Busing. Nanawag ka. Ano problema? Dadi kong babae. Sure boss. Ano sa'yo gusto ni mo? Ano tiragang ma-rekomenda ni mo? Kanang babae? Gusto ko kanang hustos barog o hitsura Lucio. Kana na din. Naagayo. Naimistisa. Nasa'y pinayra o hitsura pero magwapa. Kano saman boss, ha? Karong gabi dada siya sa akong rest house. Sure, Busing. Pila ka buok ang imong gusto? Duha. Asa na may kauban ka, Busing? Yan naman. Dili na ko kaya ang duha. Oo, kaya kayo. Bagag sa ilong. Sige. Dado na ko niyang hapon dito sa imong hideout, Busing. Aron, inigabot mo. Andam na ang mga babae. Gustong kag maayog barog o gitsura, ha? Wa ang ginay problema. Really? Why problema? Wa, Busing oy. Ako pa. Natay daghang koneksyon sa mga club. Sige Busing ha, unyang gabi ha. Magkita ta. Magkita-kita ta. Mag-una kong abot nimo dito sa... Gusto ko katong babae nga imong giuban o sakay kayon dito sa akong birthday party, Lucio. Sige sa matuing pangalan tong imong katipon ba? Yes. It's Rosa. Gusto kong usa sa akong ikama si Rosa. Murag fighter og dagway katong babayhana. Gusto kong mutilaw niya. Tanahon na to kung maayo ka ba o panlasa sa babae hinungdan nga gipuyo mo siya. Busing. Kining mahimong... Giputol na niya sa pikas linya. Shit! Unsay sultis imong labaw? Uy, naunsa day ka siyo. Wala mo katingog diya siyo. Gusto siya babae. Ha? Ay, unsa iyang gusto sa babae? Guwapa. O gusto sa barog. Ako, guwapa ko o gusto sa barog siyo. Si Rosa ang iyang gusto. Unsa? Shit! Di ko masagot. Kita'y mahimo. Siya ang gusto ni Busing nga makauban. Anong siya man? Mas matanon ko kay ni Rosa, uy. Nakita na niya si Rosa. Magpakita sa ko. Time paragot, sweet. Ha? Time pa. Gano'n bang mamugos ka mangyod nga? Ha? Makauban sa kong labaw? Kay basta lang. Gusto kong makaila niya. Gusto ka makaila? O gusto ka itong adto na siya kapyot niya? Hoy, bisan ingon anir ako pero dili ko playgirl ha. Stick to one kaha ko. Stick to one.
Nga na si mga tubangan. Anyaglain ng imo ikatubang. Stick gihapon. Stick to one gihapon. Ako sad ba? Doon naman ka. Ako sa to, duha to no. Duha to ang gikinahanglan no. Sige na. Anad bitaw ko ng trabaho, abitaw. Sus, uy, ano lang ko kasilos diya, show. You know na, mo niya akong pangita sa una. Pag ila-ila na to, di ba? Baliwara na ako, uy. Kung makauban ako si Bossing, ipaniguro na ako ni mo. Mapangayuan ko siya og daghang kwarta. Then mag-shopping tang diwa. Yay! Bahala ka. Yay! Approved ako! Kaming duha ni Rosa ang mga to! Bahala ka. Hoy, asa ka! Wa pa ta mahuman show! Hoy, sabunan pa nini mo akong lawas! Show! Heh! Hala koy. Sakay tagkoy anang Bossing ni Shono? Panigurado, tiguang na kayo ng tawana. Unya, ubo na lay gahi, ana. Unya, huna-huna na lay gadako nga mo jer-jer, pero di na makahimo. Ha! Jer-jeran ka na lang sa huna-huna. Magpagwapa kog maayo. Unya. Magpagwapa kog maayo, magpaseksi ko. Unya, kinahanglan nga. Ako gyud manihuon og maayo sa tiguang. Dili ko. Ikaw ang iyong gusto. Dugay na ko miundang sa maong trabaho, Lucio. Giluod na ko ni anang maong pangita. Kini na lang, Rosa. Katapos ang higayon. Si sweet lang. Duha ka babae ang gusto. O ikaw ang labing una. Pes, ing na katong hambugero ni mong amo. Ngawa na ko din magpuyo uban ni mo. Dili mahimo eh. Dili mahimo. Kay dili ka usab makabalibad niya. Kay sayon rakon mong ipanghatag sa uban. Sama sa kasayon sa imong pagbuhi nako. Rosa. Dili na ko, Lucio. Milabay na ang panahon sa akong paghugaw-hugaw sa akong lawas. Diya ka na. Sa baboy, iko. Dili ka may mong mubalibad lagi. Ako ning lawas. Mubalibad ko kung gusto nako. Pues, dili niya. Wa siya kalainan sa akong mga customer kani Ato Lucio. Busa nga nung dili ko man siya mahimong balibaran. Tungod kay dili siya mudawat niya na, Rosa. Dili lang kay ikaw raw niya ang makadawat og silot kung supakon ta siya. Kung dili, kitang tanan, lakip ng mga bata. Dili mo ka na gustong mahitabo, dili ba? O sa pangandam si mong kaugalingon. Pangandam! O palagot. Kanong himuon magdilampaon ang mga bata. Palagot! Naginaminam ko nga makita og makauban katong babayana. Murag sumusukol katong babayana. Usap-usap. Wa malayo ang ilang hitsura ni Jenny. Busa gusto kong usa siya sa akong makama. Aron, sama da nga si Jenny paghihapon ang akong gikauban. Just one more shot og mugi ka na ko paingon sa rest house. Miinit nagsugod ang akong dunggan. Now, I'm ready to go. Rosa, we will meet again. Kini ay. Dili lang. Lain lang. Kini. Siti, usa ba? Asa man to? Kung kagdi kay ka ng aparador na usa ba? Naukay na nimo ang tanan nimong sinina.
Pagkuha lang niya bisag unsa. Kinahalang gwapa ko kung magkita mi. Kini, nindot ni. Sexy na ko ini. Oh, Ay, hungaw, lapo sa ilong. bangag sa ilong. Sweet, nagdagang oras. Kung di ka pa maghilis, biyaan ka na namo ni Rosa. Time pa sa, hoy! Diha ka. Time pa sa asa ka! Ato kang Rosa! Magatag ka niya mag-ilis! Sho! Wata ko ba? Sige na lang, uy. Kini na lang yellow nga may ruffles nga blue nga akong sulubon. Ilog na sa atensyon. Kay ang kolor, wow! Una gid ko niyang malingi. Yellow, hayag a kolor. Unya may ruffles ug may sequins pag yun. Kini ang akong suloban. Tan-aon takon, lingion ka pa ba ni bossing Rosaha ka? Nailog na ko si Losyo kanimo. Huwag katarungan nga dili sab mo balhin diri nako ang pananaw sa tiguang nga bossing ni Losyo. Oh, I'm so excited. And I think I like it. I'm about to lose control and I think I like it. Oh, yeah. Losyo. Rosa? Ang ngayon ka kayo sa imong gisulob. Mihaom sa imong lawas ang imong sinina. Isamot kag kanina tanahon. Salamat. Andam ka na ba? Tana. Gikupta ni mo ang akong kamot. Oh, sorry. Tana. Okay, tana. Si Sweet. Jaren! Here I am! How do you do? Sweet? Uy, huwa sila makatingog na nakakita na ako. Oh, shucks. Ako lang to. Si Sweet lang to. Smile maka diha. Tuo kang mo smile back ko nimo. No way, highway. Di ka ta friends, no? Huwag sa ko'y plano makig-amiga o Christmas tree. Oh, ansa ko no? O sa Christmas tree! Ikaw? Basta! Nga naman! Kay nga no, mura ko, nga no, happy ko, mura Christmas tree! Kay hayag kay kayo mura kag Christmas tree. Ay! Ano ba kana pa yung gisulob? Sa kadagasi mo sinina, kana yun. Kaya ngayon, man ko ini. Bangag sa ilong. Kaya ba nagingon ni mo? Ako! Ako pa ganin niingon ron. Kaya nga no, di ay, ha? Ay! Uantay kayo, ano mag-ilis ka pa? Busa ta na. Lisod na. Kung maunhan pa ta niya. Okay, let's go, bebe. Hoy! Asa! Hoy, una lagi ka! Di ka po kupot na ko samtang maglakaw, ta? Pagdali niya, oy! Gigigil ka, sweet show! Pahala ka. Mailisan ka gid og tiguang kun ingon anak ka kanunay show. Sama ni mong sa kabuwak nga Rosas Lia. Ha? Gipunit man gina nimo gikan dito sa basurahan. Akong ihatag ni Nanay Rosa. Napuhi man ni siya, Kuya Mark, di ba kon bubuan? Sprikitek! Ang gahutok ni mo! Nalaos na niya, mabuhi pa! Buguo! Di ay, Kuya Mark, dili Basin. mapuhi. Basin maulian pa na kung ihumol makadyot sa tubig. Tinuod. Yay! Malipay ini si Nanay Rosa. At taga niyang Nanay Rosa nga kanang pinanitan gikas basura. Linabay na nga Rosas. Marag yung nanay, gijunk ni Buting Lucio. Unsa day nang kijang, Kuya? Ay, ayan na siya paminawak. ESP man na siya. Ha? Uti ESP? Wanay buot. Ha? Wanay si buot, day. Kigay may buot. Kaya sagnaw ni tawahan na. Ay, ganun mong dunggan, tabunin na, day Lia. Ay, pagsikig pamati anang way buot manulti kay manakod na. Ano, ay, ayaw buhi, ha? Bleh! Bleh!
blah, sprikitek. Makadungog yapon ko, kuya. Sa baag yan eh. Karoon pa ko kitag langgam ng hiwi. Sa na. Langgam na hiwi. Blah, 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 sprikitek. Hoy, gamatoy, gamatoy. Anong nataga ni mong buwak nga lao si Nanay Rosa ni mo? Kay importante man ron niya rong adlaw. Di ba, Kuya Mark, no? Bang. Doon na lang tasyo. Layo-layo naman tagikan sa syudad. Doon na. Huy! Kasi panghupaw ko na kay makatakod na. Hala! Hala! Wow! Dapil lagi ni sa baybayo na paingon. Anak ta diha? Ay, shit! Shit, anagit lang kita! Kay ni Minor man. Hala, ni Minor tayo ninda kong gate sa tuwa-tubangan. Oh, shit. Huwag ka magsultisyo nga doon tas dagat at tuwan-tuwan siya. Uy! Hala, makadapaw daw ko tupis. Oh, okay ra. Pwede na akong mag-nude. Nindot ka kong lawas, no? Oh. Yay, Bonal! Ganahan ka din eh! Wow! Bukod ako sa bahay! Wow! Kadindot! Wow! Kinawag na, Rosa. Oh, kinalang pa bagyo dato ning buhaton pag-usab, Lucio. Oo. Busa, dali na. Kinawag na. Sige. Rosa, Yan o. happy birthday. Nainamdom ka pa? Kita ko ato, ha? Kiss ka niya, ha? Sweet, ayaw! Di na lang. Bugnoon taon niya ka. Pero, gusto kang bugnoon, pero unya na kay maguba akong make-up o akong sirina. Ugma na lang. May utang ka na ako sa kabugno, ha? Syo, tanasyo, manood na tasyo. Pabira ba, tana? Di lagi ka mabira. Dali na, Rosa. Ibili na siya diha kung padili-dili na siya. Tana, kanakuwatan na to ang tiguang ni mong bossing. Dali na, Rosa. Buhi ko. Masuko na sa nang kugita ni mong babay. Kadungog ko ato ha, kita sa ko. Di ko kugita. Sweet lang kid ko, o ka mo mga sour. Tanasyo ba? Excited ako mo tanaw sa sul sa bahay gadak ko. Parehas ka dako ini. Tana, uy, paguyod. Kapoy kay kaguyuron. Muligid ko. No saman. Ay, tana. Sunod na mo, Rosa. Magsunod ko. He, OA. Wow naman lang gyud. Uy, sana all dato aron makapatukod og sama ini kadako og kanindot nga rest house. Hala, awa Rosa, nindot kay chandelier no. Ug ang banga. Awa Rosa, dako kaayo. Murag butupong nako, taas kaayo. Bobo lang jud ka. Ha? Hilasun. Wow! Kanindot sa mga butang dinhi, uy. Mga mahalon man pulos, oh. Rest house ra. Pusa pa nagsarag yun nga may tao din nisyo, no? Hala, no? Pero, dagan lagi kayong mahalon nga mga butang din, no, uy, bigatin ganda yung amo ni mga tiguang siya, no? Kinsay tiguang? Ay! Nadila yung tao. Hello, sir. I'm Sweetie. Just call me Sweet for sure. Sorry ha, tabian ka ayo ko. Ma-starstruck mong kunin mo, sir. Uy, gwapo kay ka. Anak ka sa tag-iya ning rest house nga busing ni Sho. Kinsa siya, Lucio? Busing, si Sweet. Siya si Sweet. Butangi og masking tape ang iyang baba. Butangan. Sir,
Sir, dili. Sir, komedyante lagi ka, sir. O gapusa ang iyang kamot og tiil. Ha? Kay? Kay dili ko gusto sa babae nga sobra kasaba og lihok. O sa lihok na Lucio, buhatan na ang ipabuhat ko nimo. Oo, busing. Kuha na kong masking tape sa butanganan ini. Hoy, Lucio! Binuang ba? Tinuod ni? Dini joke, sir. Kay ba kag unsay problema nimo, miss? Ha? Kakakwarta. No. It's your mouth. It's so big and loud. Dako kog ba? Damn it. Dali ang ipasugo ko nimo, Lucio. Bahatin ang baba nini. Gapusa ang kamot og tiil. And now, iapil sa pagpiring ang iyang mga mata. Sa? Ayaw ba? Kung dili ka gusto na ko, sir, si daddy ni mo, ang bossing ni Lucio, ipakita siya na ako, be. Nakasiguro ko gaganahan sila ako kay batanon pa man ko, sexy ko, gwapa ko. Asa si daddy ni mo nga si bossing, sir. I am the boss. O usa pa ka po nga mo gawas sa mong baba, pahilumon ta sabdayon ka. And now you are behaving. Dali. Sho, kapuson gud ko nimo, Sho. Lichi, giyon nagiputang akong babay. Hindi na magiron ka kumutingog kay tinutuon niya ko. Lichi, bayaan niyo eh. Di na kininoon ko, ani ka na ang mutingog. Kahadlok ba din ang tawanan, oy. Ay, paglihok ha. Lingkod lang din is bangko. Hindi ka maglisod. Mana, busing! Nagapos ko na si Sweet. Good. Magagawas ka na, Lucio. Ako na'y bahala ni Rosa din eh. Yes. Yes, busing. Lakip ang imong pag-agumod akong gidili, babay. Ha? I really hate it. Makairita sa dunggan ng babae nga sabaan kayo. Now, where are we? Nganong ako man? Nganong ikaw? O nganong dili? May daghang kang babaeng makuha nga mas gwapa pa nako. It's a preference and I prefer to have you. Dugay na kumiundang ni anang maong pangita. That's good. Which means, limpyo ka nga kung ikama karon. O kung dili ko, You don't have a choice. lawas na ko ni. Busa may katungod ko sa pagbalipad. Actually, yes. But I cut it off. Wa kay katungod nga muputol sa akong kagawasan. I really like your wit. Oh. Giwakli mo ang akong kamot. Bangag silong. Magkalagot. Ganong si Rosa man. Ganong tili naman ang lain. Buset. Nagmahay ko. Ganong may sugot pa kung nababalik ko si Rosa. Kung kikakita niya, si Pusing Paulo. Karon, na-interest na noon siya ni Rosa. Kung naglagot ko, huwag ko makauyon. Pero huwag ko'y mahimo batok niya. Animal! Ano bang dibati kong sama ni ini? Nangigi kong naguna-una na may lain na siyang lalaki ang hikap ni Rosa. Ang sibusing pagyot. Tingalig magustuhan siya ni Busing. O biyaan ako ni Rosa sa hingpit. Dili!
Rosa! Paikot yung kaning babayhana, oy. Sige atras ka nagsige og sunod niya sa bossing. Leche, oy. Kahiman ba na niya? Taas unya nindot og lawas. Lami pala siyang lusyo ay. Unya pa dili sa rusa, hilason. Mutingog unta ko, ang ako lang. Basig, gibaatan man sa din niya kung baoy niya, ginidaan pag ko niya sa pagtingog. Kalagot. Abi ba na akong makabingwit ako na akong isda. Ako naman hinisud sa pukot ini. Ahak lagi ni. Rusa baya. Mura sa dili buring sa una pa, igot pa. Ako diabe! No, wala ka na ikaatrasan pa. Nasandig ka na sa bongbong. Pahawa. Mo pauli na ko. Who says? Ako. Wa ko'y gusto nimo. Neder do ay. Wa say ko gusto nimo. Kung mo ka na papaulian ako. Wa ko'y gusto nimo, but I want you in my bed. May asawa ka na, di ba? Bag-o ka lang kasal. Unya mo gamit ka na ako. And so, come on, Rosa. Puta ka sa una. Nasayod ka yun. Nga dili lang kay akura ang lalaki. Bisan minyo na, mo gamit paghihapon og laing babay. Pawa. Paagi ako. Try it. Try it. Ayaw ibabag ang duha ni mo kakamot sa akong kilid. Come on. Push harder. You can do better than that. Magahay mo bitaw. Nagtuo kang dilit? Ha? Shit! Imong gisikaran ang akong atubangan! Hala, patay! Patay ang kaugmao ni Busing, gisikaran ni Rosa. Da, mitikuko si Busing sa kasakit. Ha? Midagan si Rosa. Ayay, nakupta ni Busing ang buhok ni Rosa. Hala, giparok ni Busing si Rosa sa bungbong. Hala, nagkadubo ang agtang ni Rosa. Kasakit sa kong agtang. Bayad kasi ang pagpasakit na ako. Ayaw ko, Kuruya! Buhay ko! Buhay ko! Ay, lagi kuyo na ni Busing si Rosa paingon anang usa ka kwarto. Ano kun? Di na ako makakita sa aksyon da. Laping siguro, bunugon pa to ni Busing si Rosa kag gipasakitan man si ini. Nakabawas ko ni Rosa. Ako gihigot ra unya wa patinguga, pero siya wa gapusa, pero gibunog man sa siya. Be. Boy, ko! Ayoko gapusa! Nagapos ko nang imong kamutod sa masid katumoy sa kama. Wonderful! Boy, ko! Animal! Husto ka! Husto ka, Gertrusa! Animal ko! Animal ko sa kama. Karon, buante ka sa imong sapot kay animal mangko. Ayaw! Ayaw! Kikinin mo ako sila! Animal ka yan! Boy! What? What a sight! Just perfect to my eyes. Kay gilisod-lisod man ko nimo, I won't be easy on you too, Rosa. Boy, ikaw! Paano ang sapat?
Siguradoon ako ang isubong di kasi mga asawa! Make it happen, Rosa. Usaw mo ka na latigo! Dugay ko na kiningwa magamit. I should hardly remember when. Wa ko magdahom nga magamit ko ba di ay kinikaron pag-usap. Dili! Dili! Ayaw! Ayaw, Paolo! Ayaw! For me to stop, Rosa! My God. Nahinano ko sa akong pagkatug. Igo raman unta ko mo tagpilaw ganinang hapon. Diyos ko. Unsa ng oras? My God. Pasado alas 8 na. Si Paulo. Tingalignan na si Paulo. Og nasuko na siya nako. Magdali ko kanaog sa kusina. Ay, nagluto na lang ko day ay. Kaya wa ka pa man makakanaw ganina. Unya, may action na kangit-ngit. Salamat sa Ginoo. Wa pa di ay mauli si Paulo. Nanawag ba siya nang? Wa man. Siya imong cellphone tingali. Wa sad. Nga wa pa mangka siya mauli. Hain man day ka si Paulo nang lusing. Oy, kaanad na lang anad day, pag anad-anad. Kay mga adlaw yun na siya, nga dili mauli din na sa bahay. O kung mauli na, may daghang kinaura siya ng iyang naong o panit. Unsa? When I talk to you, I know you listen. Kailangan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Nanay Rusa. Tagsuwat Marites Parba Albores sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayat, soundman Alduin Nacurda, dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. Kumuto ka listeners ang part 9 sa Nanay Rusa no niya. Maklaro pa ba ninyo akong tingog mga listeners? Gusto ba kayong uwan? Gusto kayong uwan bang? Pero naaman na yun, maklaro tingali. Eh, kusog mo na, no? Maklaro tingali ang ulan, pero di kayo. Ini, mas klaro itong tingog kayo na sa ito ang tungod. No? Niya, human ano yung mag-introblog na po ko sa part 11. No? Duwaon na ito na, kaya pamawi ka. No? Aron ugma upload ta ang part 12 ug 13 tingali. No, tagduha, bawi-bawi. No? Mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.